Mayong adlaw no usab mga igsoon. Ano yun usab kita karon sa atong inadlaw nga leksyon. Domingo, Setyembre 21. Ang uluhan sa tong leksyon karon nga adlaw mga igsoon, naguluhan kinig ang igpapahulay sa Ginoo. Mga igsoon, ang igpapahulay sa Ginoo usa ka dakong handumanan nga gihatag sa Dios alang sa katawhan sukad pa sa pagsugod sa kalibutan. Bisan daghang nagsupak og nagaingon nga kini para lang sa mga Hudyo, mao kana ang atoang kanunay madungog sa uban, apan mga igsoon klaro kaayo ang Biblia nga kini gilain o gibalaan na didto pa sa Garden of Eden. Ang katawhan sa Dios mga igsoon nagbantay na niini bisan pa sa wala pa ang Sinai. Wala pa ang kapanahonan ni Moses mga igsoon, ang adlaw ipapahulay na ana nga mao ang adlaw nga Sabado. Ang katawhan sa Dios mga igsoon nagbantay na niini bisan pa sa wala pa ang Sinai, no? Makita nato na sa Exodo 16:22 hangtod sa 29 kay ang adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado dili lamang usa ka balaod para sa usa ka nasod lamang, kundili handumanan sa paglalang og pagpuyo sa Dios uban sa iyang katawhan. Kung masabtan lang bitaw ni sa kadaghanan mga igsoon og unsa gyud ang adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado, pero tinagyong daghana ang wala magsupak sa ikaupat nga sugo nga mao ang pagbalaan sa adlaw nga Sabado mga igsoon. Sa ato ang leksyon na ay first nga pangutana diri mga igsoon nga perting ninduta. Giingon din hiyo, basaha ang Exodo 35:1 hangtod sa 3. Unsa nga kamatuoran ang gisubli sa pagpasabot ngadto sa mga tao dinhi sumala sa kahulugan sa pagtukod sa sanktuaryo. Tubag, ang kamatuoran nga gisulti sa Exodo 35 mao nga ang igpapahulay gihatag sa Dios isip usa ka balaan nga panagpahulay alang sa tanan nga katawhan. Kini mga igsoon nagpadumdum sa katawhan nga bisan pa sa pagtukod sa sanktuaryo dili malimtan ang balaang adlaw sa Dios nga mao ang Sabado. Ang sentro niini mao ang presensya sa Dios ug ang iyang kabubuton nga magpuyo sa iyang katawhan mga igsoon, no? Nindot kay nga pangutana, no? Sa pagpadayon sa tong leksyon, ang igpapahulay ug ang sanktuaryo pareho og tumong. Saman, ang pagdala sa hunahuna sa katawhan ngadto sa Dios kini nagpahinumdom sa paglalang ug pagtubos ug nagpahinumdom nga ang Dios mao ang atong magbubuhat, mao ang atong manluluwas ug mao ang atong manunubos. Ang adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado mga igsoon dili lang usa ka pahulay sa trabaho, apan usa ka espiritual nga pagtambong sa presensya sa Dios aron atong mapalig-on ang atong relasyon uban kaniya mga igsoon. Ang atong leksyon naay 5 ka punto dinhi mga igsoon. Pating ninduta gitagaan tag 5 ka punto. Una nga punto mga igsoon, ang Dios magbubuhat. Ang igpapahulay o ang Sabado nagpahinumdom nga ang Dios mao ang magbubuhat sa tanang butang. Sa Genesis 2:2 hangtod sa 3, gibalaan ang ikapito nga adlaw isip timaan sa paglalang. Diba? Timaan ngayang gibuhat ang kalibutan ingon man kita. Mo nang inana kabalaan ang adlaw igpapahulay mga igsoon nga dapat nato balaanon. Kay kini naghatag og basihanan nga siya mao ang tinubdan sa atong kinabuhi og pagsimba, no? Ang ikaduha nga punto sa tong leksyon mga igsoon, nag-ingon diri ang Mesiyas moabot. Ang adlaw igpapahulay o ang Sabado nagdala og paglaom nga ang Mesiyas moabot aron pagabuntugon ang dautan. Ang saad sa Dios bahin sa kaliwat nga molupig sa bitin mao ang timaan nga adunay kadaugan ug kaluwasan ang moabot, no? Pagkanindot mga igsoon. Ang ikatulo nga punto maong ang gingharian sa Dios
Kay ang pagtuman sa adlong igpapahulay o Sabado, usa ka pagpaila sa gingharian sa Dios. Unta masabtan nato ni sa kinasingkasing mga igsoon ug ato ning ma-share sa uban aron sad masabtan ni nila. Nganuman kay kini nagpasabot nga ang katawhan nagpangandoy ug nagpaabot sa iyang paghari ug nagpamatuod nga siya si Ginoong Hesukristo mao ang atong tinuod nga hari, mga igsoon. Ang ikaapat nga punto sa tong leksyon, ang kaluwasan pinaagi sa grasya. Mga igsoon, ang adlong ipapahulay o ang Sabado nagpakita nga ang kaluwasan dili pinaagi sa ato ang binuhatan lamang, apan pinaagi sa grasya sa Dios. Kini nagpahinumdom nga si Ginoong Hesus mao ang atong manluluwas ug ang atong manunubos, ug tanan nag-agad sa iyang gugma ug kaluoy, mga igsoon. Ang ikalima nga punto, ang katapusang paghukom. Nagiingon diri, mga igsoon, ang igpapahulay nagpahinumdom nga ang Dios mao ang katapusang maghuhukom. Kadto nga magpadayon sa pagdumili kaniya, walay kaugmaon, pertigyong paita ni mga igsoon. Katong nagpadayon sa pagdumili sa pagsunod sa ikaapat nga sugo nga mao ang pagbalaan sa Sabado, unsay giingon, walay kaugmaon. Muna nga kung gimahal na to atong mga isig katao, mga igsoon, nga wala pa nakasabot aning adlang ipapahulay, ato silang pasabton kay dili na to na sila mabasol karon tungod kay mo na ilang nadak-an, mo na ilang namatan ang ato alang kinasingkasing natong ipasabot kanila nga ang adlang ipapahulay nga mao ang Sabado, mao na siya ang timaan nga kita konektado sa Ginoo, timaan nga kita iyas sa Ginoo, mga kaigsuonan. So, ang atong leksyon karong Domingo pertigyong ninduta, mga kaigsuonan. Nay katapusang pangutana sa tong leksyon, nindot gihapon kaayo ni, Nag-ingon dinhi, mga igsoon, bisan og kita ingon nga mga Adventista tingali mosulti sa ama ni ana, unsa kahinungdanon ang papil sa adlong ipapahulay diha sa kinabuhi sa atong pamilya sa iglesia. Ang tubag, mga igsoon, alang sa atong mga pamilya o iglesia, ang adlong ipapahulay o ang Sabado dili lang usa ka balaod nga sundon, apan usa ka panalangin nga naglig-on sa atong pagtuo. Sama sa giingon sa panultihon, labaw kay sa ang Israel nagbantay sa igpapahulay, ang igpapahulay nagbantay sa Israel. Kini nagpasabot nga pinagi sa pagtuman niini ang atong pagtuo, bisan ang atong panimalay o ang atong panagiusa sa atong iglesia, nagpalig-on o unsa gani napanalipdan, mga igsoon. Ang kinatibuk-an sa itong leksyon karon sa adlaw nga Domingo, ang igpapahulay o ang adlaw Sabado mao ang timaan sa presensya o gahom sa Dios. Kini nagpahinumdom nga siya mao ang magbubuhat sa tanang butang, ang manluluwas nga naghatag og kaluwasan, ug ang maghuhukom nga magahatag og hustisya. Og pinaagi sa adlaw Sabado nga mao ang adlaw ipapahulay, atong masinati ang iyang grasya ug gugma. Kini, mga igsoon, dili lang pagpahulay gikan sa trabaho, apan usa ka espiritual nga pagtambong sa iyang presensya. Ang leksyon nga atong makuha mao nga ang adlaw Sabado o adlaw igpapahulay usa ka regalo gikan sa Dios alang sa kalibutan ug sa iyang mga katawhan. Ug kung atong tumanon kini nga adlaw, atong gipakita ang atong pagkamatinumanon, pagpasalamat ug pagkahimamat nato sa Dios. Kini usab nagahatag og panagiusa og lig-on nga pundasyon sa atong pamilya ug sa atong iglesia. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Labing balaan gamahanan namo nga Dios nakaskitasan sa mga langit, Ginoo, nga among magbubuhat og manluluwas. Salamat sa regalo sa adlong igpapahulay o Sabado. Tabangi kami, o Dios, nga dili lamang kinibantayan pinaagi sa balood,
apan pinaagi sa gugma ug pagtuo. Ipapuyo kanunay o Dios sa among kinabuhi ug ipalig-on ang among panimalay ug ang among iglesia pinaagi sa imong presensya. Kining tanan o Dios among ginatugyan, ginapasalamatan, ginapangayo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat na usab sa imong pagtanaw, pagpaminaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.